The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 12:48-50. He who rejects me and does not receive my words has that which judges him. The word that I have spoken will judge him in the last day. For I have not spoken on my own authority, but the Father who sent me gave me a command, what I should say and what I should speak. And I know that his command is everlasting life. Therefore, whatever I speak, just as the Father has told me, so I speak. John 5:24. Most assuredly I say to you, he who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death into life. Psalm 33:6. By the word of the Lord the heavens were made, and all the host of them by the breath of his mouth. Proverbs 30:5-6. Every word of God is pure. He is a shield to those who put their trust in him. Do not add to his words, lest he reprove you and you be found a liar. Psalm 33:8-9. Let all the earth fear the Lord. Let all the inhabitants of the world stand in awe of him. For he spoke, and it was done. He commanded, and it stood fast. Before we start our Bible study, nining adlaw sa masnandan, gikinahanglan nato karon ang atong paggamit sa 1 Juan 1:9 nga prinsipyo aron kita punan sa Espiritu Santo o nga kita may balik ang atong pag-iambitay sa Dios. Aron kita maandam sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Otherwise, kung pag kita mga sala, then kini may mong makabalda sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9, ayaw kalimot. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, the issue you face is not naming or confessing your sin, it is using your free will. Karon ikaw makahimos labing mahinungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam ta. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon sa pagtuon sa imong pulong. Mani kami karon pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo kanamo nga siya lamang ang bugtong magtutudlo sa kamaturan, tangtanga mga babag nga niya sa mga nahuna aron kami makatutok magapunting lamang sa imong itudlo kanamo nining adlaw. Ing tanan grasya. Salamat o Diyos, nining among Bible study through the YouTube. Ining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon dihan ni Kristo. Welcome once again. We are still
concentrating on our topic which is entitled The Protocol Plan of God. Now, ang protocol nga plano sa Dios ato nagisudlan. Yan to gayon nga kita mituo kang Kristo ingon nga atong manluluwas. Misud na kita niini. Ug karon magasunod na kita sa mga mando, pahimangno, pasidaan, tuyo, plano sa Dios. Nga atong itawag kini nga protocol plan of God. Now sa dinhi pa si Ginoong Kristo sa una niyang pag-ani, first advent, na nag-iya siya og personal sense of destiny. Samtang siya nagagamit niya itong plus H, hingpit nga kalipay, og siya nagalantaw gyud ngadto sa unahan sa iyang pagkabot na sa iyang kadaugan, strategic victory dito sa cross. Si Ginoong Kristo was able to handle and face any kind of suffering. Bisag unsang mga alantuson sa kinabuhi, He was able to handle and face them, including sa iyang paghukom kaniya dito sa cross by using God's power. Ang magtotoo has also the same ability to handle and face any suffering in life. Kay nagasangkap naman ang Diyos kanato. Standa na itong magamit na pagani 10 problem-solving devices o faith-rest life, unsa pa. Labihas kadaghan. So when our Lord Jesus Christ died, physically of course, His body went to the grave. Ang iyang tawhanong espiritu mibalik ngadto sa Dios kamahan, apan ang iyang kalag miadto sa Hades aron sa pagbisita siya ditong maong dapit sa tuyo of taking the captives, ang mga believers ngadto sa langit, iyang dadon o iyang gida. So mo ka nang una. Ang ikaduha, ang pagproklamar ngadto sa mga laglag nga mga manulunda, fallen angels nga dito gipagpriso dito sa Tartaros, iyang giproklamar nga si Ginoong Hesukristo is victorious against Satan. You see? Iyang giproklamar nga siya nagmadinaugo na. Okay. Balik na buta sa itong ipangutan na kagahapon. Minungdan naman yun yung pangutanaha. Nga naman, nga na may mga taong muadto sa linaw sa kalayo. Tubag, tungod sa ilang kabubuton, ilang pagbuot, nga muadto sila. It is their volition's decision to go there. Now, no one can go to hell because of their sins, or because they have not sinned. No. It is only because ilang gisalikway wa sila mutuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. Mora na. Mo nang wadto sila dito tungod sa ilang pagsalikway. Di man ang kaluwasan maura, wa gyud mausab. It is faith alone in Christ alone. So it is a matter of choice. Narana nimo pagpili niya na mo. Tuo ka ba niya na mo? Gamit ka ba niya na? O di, imo ra. Ikaw ra mo tubag ngadto sa Dios. So kung di na mo tuuan, imo sa likwas Ginoong Kristo nga manluluwas, imo na nang suliran. Sabot? So tiwani nga si Ginoong Kristo na nag-iya niya itong great power experiment, iya yung eksperimento, yung prubahan kung misalir yun. So, the two categories of great power experiment mo katong hypostatic union ni Ginoong Hesukristo o ang great power experiment sa katuigan sa simbahan. Now, bahin niya itong hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. Ang atong Ginoong Hesukristo, using the assets that God the Father gave Him,
He did not use his divine omnipotence. Wag yun yung gamita. He remained perfect samtang din siya sa kalibutan, even to the point sa iyang physical nga kamatayon. Now, kining great power experiment sa katuiga simbahan, ang tanan nga mga magtotoo niining katuiga simbahan na siday great power experiment. Walang sila makakaton, wala sila ila bahin ini kaya wala sila pagtuon sa pulong sa Dios. Mao nga ikaw nga nagpadayon, bulahan ka. Kaya mo mang nakatunan ang mga kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. You see? Now, God the Father's omnipotence, mao'y nagahatag o gahom kang Ginoong Kristo by restoring His body into a resurrection body. Naaman sa mga buhat 2:24, Episo 1:20, o 1 Tesalonica 1:10. Now, so, ang pagka-omnipotente o pagkalabaw magagahom sa Diyos, si Espiritu Santo mo ay nagahatag o gahom ni Ginoong Kristo to be able to fulfill sa plano sa Diyos. 1 Peter 3:18. Now, okay. Gawas pa niining 10 problem-solving devices nga gihatag sa Diyos kanato. Kanang sangkap gyud sa Diyos kanato. Na pag-yung portfolio of invisible assets nga gisangkap niya, meaning sa Dios, kani kanatong mga magtotoo. Mao na ang 2 Corintios 5:7 na kanayon, we no longer walk by sight. Wala ta magalakaw, managawi, pinagi sa atong makita, but by faith. Kundi pinagi sa pagtuo. Now, of course, kung bahin sa portfolio of invisible assets, dito pa kini sa eternity past. God had already provided this portfolio of invisible assets nganhi kanatong mga magtotoo. So, ang pagtuo, faith is what we have to use aron kita sibog na to sa makaabante sa atong espirituanong kinabuhi. Romans 10:17, tiyan ito, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. 2 Pedro 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, tiyan nga ang pagka-omnipotente, pagkalabang magagahom sa Espiritu Santo is only available solod sa operational divine dynasty. Akong balikon, ang kining operational divine dynasty, niya sa atong pangunahuna, niya sa atong bagol-bagol, sa atong right lobe of the mentality of our soul. Ana diha ang operational divine dynasty, di makita. Kinaama sa sulod. It's a mental attitude. That is why ang problem-solving device number 1, which is rebound, mao kana ang Yahweh nga ikaw makasud pagbalik kung ikaw nahigawas. Nganong nahigawas man ka tungod sa imong pagpakasala, pagbuhat og sala. Bisag unsang sala. Sala ba sa nauna, sala ba sa dila, sala bang makita, sala sa buhat. Inumdumi kina. So, 1 John 1:9 is the divine step aron ikaw makasud sa operational divine sphere. Then, makapadayon na kita to move on sa atong espiritualong kinabuhi, fulfilling the protocol plan of God. Now, the power that sustained our Lord Jesus Christ inside the prototype divine sphere was God, the Holy Spirit's power. Timan ina. Ang gahom sa Espiritu Santo, maoy nagahatag og gahom ni Ginoong Kristo sulod sa iyang prototype divine sphere. Now, the same power, paminaw,
The same power, mao gihapon gahom, sustains the church age believer. So, sa iyang operational divine sphere. Di man nina, ato giningatagan o yung pasiya. Kay daghan sa itong mga isong, wag yun makaamgo nini. Ana dia, ang gahom sa sulod sa operational divine sphere. Okay? John 10:17, it says, the reason the Father loves me is that I lay down my life only to take it up again. Verse 18, no one takes it from me, but I lay it down of my own accord. I have authority to lay it down and authority to take it up again. This command I received from my Father. So, mao kaniyang pulong ni Ginoong Jesucristo. So, Ginoong Jesucristo, iyang giunsa, iyang gi kanang surrender, dili kay surrender. He gave up his life, his spirit. Mao tong in manos tuas commendo spiritum meum, into thy hands I commend my spirit. Iyang gibuhian. Siya ra mismo. Our Lord had his power to lay down his life and also the power to restore his human life again. Kining maong gahom sa Diyos nga Amahan, the great power experiment, kini available to all believers to be able for them to be victorious in life. Ang open secret sa Diyos. Iyahan ni sa Diyos. Nga gisangkap kanato ug ato kining naila na sabtan nakatunan diha sa iyang pulong. Mao ning atong kanang tun-an kining protocol plan of God. Si Ginoong Jesucristo availed of the following: the Holy Spirit's omnipotence, so diya sa iyang prototype divine sphere, o ang iyang plus H, iyang kalipay nga sulod nun, as a problem-solving device. O ang mao gihapon gahom that resurrected our Lord Jesus Christ, the same power, the omnipotence of God the Father, that resurrected our Lord Jesus Christ is the same power that will resurrect all believers atol sa pagsakdaw during the rapture. Karon sa mahitabo ni rapture, nobody knows. It's undated. But there is that doctrine of the imminency of the doctrine of rapture. Sabot pa sabot. Ang kasiguruhan, the imminency nga mo ambot yun na. Walay nakahibaw kay may date nga mahitabo ka na. Mubalik si Ginoong Jesucristo. Diya sa pakanod lang, dili pa siyang tunob dinhi sa yuta. Ato siyang sugaton during the rapture, adto ta mag-ambot dito sa panganod. Now, between Christ's resurrection and the resurrection of church-age believers, mao ning gitawag og kanang the greatest power period in all of human history. Sabtag na. Ang gahom sa Dios is available to every believer right at this very moment. Di ba nila? Naragod na nimog mo pahimulos ka ba niya? O dili, it's a matter of choice. You see? Mao na nga, tutukan yun nato ni sa dut yun nato nga pagtutok ni ini. Okay? Now, samtang na kita diha sa operational divine sphere, anausap gihapon ka ng faith rest drill or a faith rest technique. No, atong gihisgutan kagahapon o karon itong ipadayon bahin ni faith rest technique. How do you faith rest? Ang pangutana. Unsa man nimo paggamit nining maong doktrina. Now, okay. Karon,
there are 3 steps in faith rest. Kining maong mga steps o lakang mo'y nagapurma an effective drill to follow. When you are so beset with difficulty, labi na kung na ay nagahasol kanimong mga kalisdanan, nga di na gani ka makaunaw na gusto. Basta, tinuod na ay panahon nga, mura kag piit yun ang imong kinabuhi. When you are beset with difficulties, nga di nakakaunaw na gusto. Shock or pressure may cause your emotions nga mo saka na in revolt within your soul. So, this may destroy your concentration. Tinuod, pagkaguba sa imong pagtutok, pagpunting, and temporarily obliterate the Bible doctrine you have learned. Then, the step-by-step approach, may nung danon yun. May nung danon pag-ayo. Apan kining maong teknik, okay, iyahan ni sa Dios. This technique is even beneficial when the situation is not overwhelming. For this method firmly and systematically leads you ngadto sa tigumanan sa mga doktrina diha sa imong kalag, where your inventory of Bible doctrine is kept. So mo ka nang una ang atong paghisgot bahin ining faith rest. Unang lakang, step 1. Ang kuna, ang saad, aron mag-ligon ka ng imong pagbarog. Claim a promise to stabilize your soul. Recall a promise. Hinumdumi. Kanang recall. Hinumdumi ang unsang saad gikan sa pulo sa Dios. Una-una, unsa mang saara ang angay niya ng maong sitwasyon. Realize that from the divine viewpoint, ang imong sitwasyon dili kay wa na paglaom. No. Your situation is not hopeless. Ang Diyos mismo mao'y nagakontrolar. And as always, He has you in His powerful, loving hands. Now, kining maong kaimtang, this realization mo ay makapakalma sa imong pagbatig kahadlok and enables you sa paggamit sa Bible doctrine nga imong nasairan. Mao ka na ang una. So, claim a promise aron makaligon kanimo. Makaligon sa imong kalag. Ikaduha, ang lakang. Use the promise in a doctrinal rational. Gamita kanang maong saad in a doctrinal rational. Ang unsa may rational? Ang rational, God, is an underlying reason, justification, or explanation. Kay ang matag biblical nga saad is backed by a doctrine or series of doctrines na ay nagapaluyo, nagasuportar yan, nagapaligo niya na. Ang imong paggamit sa doctrinal rational, we consider is a logical process of moving toward a biblical conclusion. Now, ang saad nga imong gigamit diha sa unang lakang sa faith rest drill, mao kana ang gitawag natong capsule summary of many related truths. Hinumdumi nga kadtong mga interconnected nga mga doktrina. Ang imong faith rest mahimo kining labaw pas pagka-epektibo as it clings to a larger rock, as it weaves into a thicker rope, as it claims a whole complex of basic Bible doctrine. Now, interconnected mga doktrina,
nga mahimong epektibo, mas epektibo ang kining maong faith rest drill as it clings to a larger rock. Now, mahimo magamit nimo ka ng logistical grace rational. You may use it. Nga mo ay nag-aimpasiya sa pagkamatinumanon sa Diyos in supplying your needs. Okay? Now, you may use the plan of God rational. Isip mo na ni ang mga rational. Plan of God, which shows you your place in the eternal purpose of God, o nagapadayag, nagapahayag, bahin sa mga kasangkapan, nagihatag sa Diyos kanimo to fulfill your spiritual destiny dinhin in kalibutan. Or, magagamit ka sa essence of God rational. So you see, ako na nang ipanghisgutan kining maong mga grace rational, logistical grace rational, plan of God rational, karon ang essence of God rational, nga mag-focus, magapunting sa mga kinaiya sa Diyos, God's very nature that guaranteed sa iyang mga saad. Of course, there are many doctrinal rationals. Ang matag saad, gibasihan kini on one or more of these rationals. And kini musangpot ngadto sa we call it firm conclusions. So mao na ikaduha. Ikatulong lakang excuse me. Step 3, kabutan na karon ang doctrinal conclusions. Okay? Doctrinal rationales lead to doctrinal conclusions. Musangpot man yun. One of the greatest conclusions na nato makaplagidi sa Roma 8:31 nga nagkanayon, what then shall we say to these things? If God is for us, who can or who is against us? So, when you move through the faith rest drill, abot nyo ka sa usa ka punto where you actually believe this conclusion rather than nga imo laning balik-balik ko, no? You may always accept it as true. Apan ang faith rest drill kabot kanimo ni anang doctrinal conclusion alive nga buhi, so you can find dihay kalig-on, kaisog, pahulay o pagkakalma diha sa maong kamaturan. After using the 3 steps niining faith rest drill, na mukalma na ang imong panghunahuna. Your mind is stabilized. You know the ground you stand on. Sayod ka na. So, you then can turn your attention back to the problem at hand. Mabalik na po ka sa suliran ng imong giatubang. O karon imong makita how your little problem fits into the big picture of God's faithfulness. Now, you can genuinely rest. See? Tinood yun nga, makapahulay ka na, makarelax ka na, o pagsalig in Him for solutions as you move on sa imong kinabuhi. Ang faith, rest, life. Well, tingali, mukabat lang mga 30 minutos or much longer, depende sa kadaghan sa mga butang nga imong giatubang. You may need to circle back and repeat the stage. O sugod na po ka over again from the beginning. Samtang ang imong kahadlok mo tunghan na pod, ultimately, kining faith rest, mahimo kini nga continual way of life. Mahimo na gani kini nimong second nature. Kay kini problem-solving device man kining faith rest that makes Bible doctrine become a living reality sa imong kasinatian.
dinhi atong ipadayon kini ang atong paghisgot bahin ini ayong sipyat sa sumpay dining atong gipanghisgutan bahin ining faith, rest, life. Magampo ta. Amahana mong langit noon, salamat sa imong pupatinaw kanamo dugang bahin ining mga butanga nga may kalabutan sa among pagkinabuhing Kristohanon, the spiritual life of every believer. We thank you, Lord, sa imong pagsangkap kanamo dugang nga mga kamatuoran nga among magamit sa pagtubang sa bisag unsang suliran sa kinabuhi. Labi na paggamit ining faith rest drill. Grasya kining tanan. Salamat ni nga mo Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Kristo. Amen.